So maayong adlaw kaninyo tanan mga kamaster no. So naari ta diri karon sa ginatawag nilang aramihan at bang sa gym. So muna yung gym nila no. Muna ato ang kanan ron bulitan ron. Dagko kay nga bangag mga kamaster. So natin ninyo no, mulik kayo da mga kuan, mga agi diri. So atong sugdan. Let's go. Usa ka tumong para sa lungsod, among ihatag ang puso. Bisan na ay bashers, di mi magpabilin. Kaya kalipay makita sa kaayohan niya mong gibuhi. Kami ang kusog para sa kayohan. Volunteer kami, pero tinuod ang among misyon. Sa kanal, sa kalsada, sa palibot niya limpyo. Bisan sibilyan lang makahatag, judog ka usaban. Sagbot, basura, ug lubak sa dala na mong giatubang. Dinida ko mabutang, pero ang epekto klaro kaayo. Ang tibok, ug panikamot, pakita sa mata. Kaya ang Panabo City, saksi sa among kaayohan. Kung usa ka tawo, manspal sa among buhat. Sakto na kaayo, sobra pa sa tanan niya paningkamot. Dili kinahanglan sikat, dili kinahanglan kwanta. Basta limpyo ang tuyo, limpyo.